Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Martes, Oktubre 24, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Duha sa weather system may apekto sa Pinas. Sa local news, 34 ka aftershocks nabati sa Davao de Oro. No violent poll-related incidents gikan sa pagsugod sa barangay campaign. Police, militar, PCG, DepEd may turnover sa BSKE 2023. Sa national news, Marcos gimando nga imbestigahan ang panagbangga sa mga barko sa PH China sa WPS. Mga Pilipino gikan sa Israel ang nangabot sa Pilipinas taliwala sa mga paningkamo sa pagpauli. House gidetain ang usa ka whistleblower tungod sa pagkausab sa statement ni ini. Sa international news, animal sacrifice, pinakatanyag na festival sa Nepal. Gipataas sa US ang postura sa militar sa Middle East. Sa entertainment news, number 1 sub si Coco sa TV, Batang Quiapo star, nag-react sa ilang milestone. Juan Carlos gi-perform ang ere sa Lucas Graham concert sa Pilipinas. Sa sports news, Gawilan, Behino, gisungkit ang unang medalya sa Philippines sa Asian para sa Games. International feature, Army doctor nagtabang sa pag-atiman sa unresponsive nga bata sa eroplano. National feature, ang museo sa Iloilo nagbansay sa spotlight sa mga babae nga tig-imprinta. Sa trivia, ang Gaston Park. O magpadayon kitag paminaw sa news diri sa Pinoy Rob News Channel. Sa weather forecast, duha sa weather system may apekto sa Pinas. Ang panahon sa Pilipinas karon gipadala sa duha ka mga sistema sa panahon. Ang northeast monsoon nagapekto sa Northern Luzon, nagdala og madag-umon nga kalangitan uban sa ulan sa Batanes ug Babuyan Islands nga mahimog resulta sa posibleng flash floods o landslides tungod sa moderatong ngadto sa kabugnaw nga pag-ulan. Samtang ang shear line nag-apekto sa sidlakang bahin sa Central ug Southern Luzon nga nagdala og madag-umon nga kalangitan uban sa mga kalat-kalat nga pag-ulan ug kahiupan sa mga dapit sama sa mainland Cagayan, Isabela ug Camarines Sur nga adunay parehas nga kabalak-an kalabo sa flash floods ug landslides. Ang Cordillera Administrative Region o Ilocos Region mahimo mag-antos og bahin nga mapasigang ngadto sa madag-umon nga kalangitan uban sa mga hinay nga pag-ulan tungod sa northeast monsoon. Samtang ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod kinahanglan andam sa bahin nga mapasigang ngadto sa madag-umon nga kalangitan uban sa posibilidad sa mga hinay nga pag-ulan o kahayupan tungod sa mga lokal nga kahayupan. Ang hangin ug kahayupan sa baybayon naglain-lain, adunay moderato ngadto sa kusog nga hangin sa Northern Luzon ug hinay ngadto sa moderato nga hangin sa ubang bahin sa nasod nga nagapekto sa mga baybayon nga mga kalag. Sa local news, 34 ka aftershocks nabati sa Davao de Oro. Usa ka 5.9 magnitude na linog sa Davao de Oro nakatala og mga 34 ka aftershocks sa nagkalain-laing lugar. Gikan 1.3 ngadto 2.9, ilabi na sa New Bataan. Sa tubag niini, gisusi sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o sa Municipal Disaster Risk Resilience Monte Vista, ang kahimtang sa Monte Vista Provincial Hospital aron sa seguridad sa mga pasyente. Walay dako nga kadaot nga na-discovery sa Monte Vista Provincial Hospital o sa Davao de Oro Provincial Hospital ug anaa sa gihapon ang mga tolda nga andam sa kaso o daghan pang ka-aftershocks. Padayon ng probinsya sa ilang pagsusi sa mga pasilidad sa mga hospital sa mga lungsod-lungsod.
Ang lokal nga kagamhanan sa Davao de Oro mi-release og luwas sa linog tips, usa ka tigom sa mga pahimagno sa kaluwasan atol sa linog nga nag-emphasize sa pag-andam, lano sa pag-evacuate o mga lakang sa kaluwasan sa oras sa linog ug human niini. Naglinog din sa Davao de Oro mga karabno, so basta na mga linog-linog mga karab, dapat kung anong yun ta kanang magbuhat yun ta sa angay buhatol katong the cover and hold and evacuate. Kay para dili ta mga kuan, kay kung kusog ang linog, para dili ta matambunan bitaw sa kuan tapos pa-evacuate yun mo sa open space nga lugar, kanang dili mo dali mahulugan og mga debris. So kailangan yun magbantay-bantay kita sa itong mga surroundings pud ana. So mag-ingat yun ta pag naay mga linog. No violent poll-related incidents gikan sa pagsugod sa barangay campaign. Ang napulo kaadlaw nga opisyal nga panagkampanya alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections 2023 nga nagsugod ni atong Oktubre 19, 2023 napasigarbuhan sa kalambuan tungod kay walay nahisgutang mga marahas na insidente nga may kalambigitan sa eleksyon ang gipahibalo ngadto sa Commission on Elections Davao Region ug Davao City Police Office. Si Attorney Gay Enumerables, ang Acting Regional Director sa COMELEC Davao, nag-atribuhi sa kalambuan niini sa mga lakang sa seguridad ug mga ordinansa nga gipatuman sa pagpatinabangay sa mga opisyal sa teknikal ug seguridad. Apan gipasabot ni Enumerables ang kinahanglanon sa pagpalig-on sa pagsuway sa mga illegal nga materyales sa eleksyon pinaagi sa Operasyon Baklas. Kini nga operasyon nagsugod ni adtong Oktubre 20 ug nagtapos ni adtong Oktubre 27 ug ang Task Force Anti-EPAL magsusubay sa pagpagawa sa mga notisya ug mga kumbinser alang sa mga kandidato nga walay pasaylo sa mga pamaagi sa pagpost. Sa laing bahin, giuyunan sa COMELEC chairperson nga si Attorney George Erwin Mojica Garcia ang iyang komitment sa pagpatuman sa mga balaod nga mag-disqualify sa mga kandidato nga musuway sa regulasyon sa materyales sa panagkampanya ilalom sa Omnibus Election Code o gipahimagno ang pag-report sa mga paglagpas ni ini ngadto sa COMELEC. Police, militar, PCG, DepEd mi turnover para sa BSKE 2023. Niadtong Oktubre 23, 2023, ang Philippine National Police, Armed Force of the Philippines, Philippine Coast Guard ug ang Department of Education naghugpong sa paghatag sa ilang mga tawo o mga kagamhanan aron motabang sa Commission on Elections alang sa kahilwasan sa barangay ug sangguniang kabataan elections 2023. Ang seremonyal nga pagtunol gihimo dito sa Camp Crame, Quezon City, diin na ay kapin kalibo nga mga katigulangan sa PNP, AFP, PCG ug DepEd nga mga tawo nga i-deploy alang sa pagsiguro sa eleksyon. Ang PNP nag-commit sa paggamit sa kapin 187,000 ka mga kawani. Ang AFP 117,000 ka tropa, ang PCG sa kapin sa 30,000 ka mga kawani o gimbensyon sa DepEd nga 494,662 ka mga tawo ang mag-alagad isip mga Board of Election Inspectors. Nagtug-anay kining tanang ahensya sa ilang hugot nga suporta ngadto sa COMELEC aron sa pag-amping sa kasayuran, malinawon ug maayo nga BSKE 2023. Ang AFP ug ang PNP nagpahimangno sa kahinumdum sa kahalagsan sa pagbantay sa kalasangan sa yuta aron paglikay sa mga mahimo nga pagsulay kabahin sa eleksyon. Si PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. naghatag sa gabay pinaagi sa pagtug-anay sa mga kawani sa pagpanalipod sa ilang kahimsog o pagsalig sa ilang panglawas tando sa panglawas o pagpagamahanan. Sa national news, Marcos gimando nga imbestigahan ang pagbangga sa mga barko sa PH China sa WPS. Si President Ferdinand Marcos Jr.
mi issue sa Philippine Coast Guard nga magtukod og investigasyon kabahin sa kagubot taliwala sa mga barko sa Pilipinas ug China sa West Philippine Sea. Ang maong direktiba gipahibalo ato sa usa ka komandong mitambong ang mga opisyal gikan sa mga ahensya sa kahilwasan diin gipadiscuss nila ang maong hitabo nga gisulayan og latest violation sa China sa WPS. Ang kagubot na hitabo ato sa regular nga resupply missions ngadto sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal dihang ang mga barko sa China misulay og pagpugong sa mga barko sa Pilipinas nga mihimo og duha ka mga kagubot. Gipasiguro sa PCG nga mahuman nila ang investigasyon sulod sa 5 ka adlaw ug kini gibarugan og dako nga kagubot nga nagpataas og kabalaka kabahin sa mga buhat sa China sa WPS. Ug napagyapunta sa national news kabahin. Mga Pilipino gikan sa Israel ang nangabot sa Philippines taliwala sa mga paningkamot sa pagpauli. Mga 25 ka mga overseas Filipino workers ug usa ka 4 ka bulan nga bata gikan sa Israel mitambok sa Pilipinas sa Lunes human sa gihatag nga repatriation sa gobyerno tungod sa gubo taliwala sa Israel ug Hamas. Kini maong ikatulong batch sa mga OFWs nga milingkod gikan sa Israel human sa simula sa gubot. Sa mga 25, 16 nila mga caregiver og 9 ka hotel workers og naay 22 ka kababayenan og 3 ka lalaki. Unsay mga kontrata sa 11 ka mga OFWs ang miubos na, samtang 14 ang misaka sa ilang mga kontrata aron molingkod sa Pilipinas. Ang Department of Migrant Workers miingon nga sa total adunay 60 ka mga Pilipino ang nakapahimulo sa programa sa repatriation sa gobyerno. Sila usab na proseso sa 120 kadugang pang mga hangyo gikan sa mga OFWs nga gusto mo apil sa sunod nga mga batch. May laing grupo sa mga OFWs nga masinati na sa nasud sulod sa semanal matud pa niya. Gihatagan usab sila og financial assistance og livelihood aid nga nagkantidad og tibuok 35,000 gikan sa Department of Social Welfare and Development. Ang Technical Education and Skills Development Authority naghatag og scholarship vouchers samtang ang Department of Health nagtanyag og physical og psychosocial evaluation sa mga OFWs ug gihatagan sila og medical kits. House gidetain ang usa ka whistleblower tungod sa pagkausab sa statement niini. Ang Komite sa Transportasyon sa Kapitolyo mi-contempt sa giilang nga whistleblower sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board si Jeff Tumado ato sa usa ka pagpahigayon sa ilang pagpamati. Si Tumbado is kinsa una nakahayag og mga alegasyon sa katiwalaan sa LTFRB human ni ana nag-uli sa iyang ipahayag ug miingon nga wala siya'y ebidensya alang sa mga akusasyon. Siya usab mi-apologize sa suspendido nga chairman sa LTFRB si Teodfilo Guadis. Ang mga magtutungha lakip na si Rep. Rodante Marcoleta mihatag sa ilang kaulaw sa mga gibuhat ni Tumado ug miingon nga sila magsugod sa pagdeclare sa iyang contempt. Gipaboran sa chairperson sa komite nga si Romeo Acop ang maong motion. O gipasabot nga ang detention ni Tumado buhaton sa sulod sa Kapitolyo sa dihang adunay limitasyon sa 10 ka adlaw. Kini nga panghitabo na pamatuod sa kabisi sa mga magtutungha sa whistleblower kinsa una nakapadayag og mga kabalaka kabahin sa katiwalaan sa LTFRB apan wala magtukod og ebidensya sa iyang mga akusasyon ato sa pagpamati. Og sa international news, animal sacrifice pinakatanyag nga festival sa Nepal. Sa Nepal, ang minilyon-milyon na katuig ng Dashain Festival naglakip og paghalad og mga hayop isip bahin sa pagsimba sa mga Hindu ngadto sa Diyosa nga si Durga.
Ang mga deboto naghalad og mga hayop sama sa mga manok, kanding ug baka ato sa 15 ka adlaw nga pagselebrar sa mga templo sama sa Mahalaxmi Temple sa Bode, Bhaktapur. Ang tradisyon nga kini gigikanan sa pagpanghayo og mga bendisyon alang sa kalinaw, kalambuan o kahimtang nga maayong kahimtang. Ato sa festival, nagtilipon ang mga deboto nga mga Hindu aron mopahigayon og ritual ug maghalad og mga hayop isip pamaagi sa pagtahod sa ilang mga tibuok nga panabot og pagpangayo og kahugaw gikan sa Diyosa nga si Durga. Sa entertainment news, number 1, nasab si Coco sa TV. Batang Quiapo star nag-react sa ilang milestone. Si Coco Martin nagpakita sa iyang kalipay sa dako nga kahimtang sa FPJ's Batang Quiapo o giangkon kini isip usa ka kadaugan o giila ang mga paningkamot sa makugihol nga team sa programa ug iyang mga kauban nga mga artista. Ang teleserye karon nakuha na ang labing mataas nga rating sa nasod sama sa iyang mga gisikaran nga proyekto sa primetime sa una. Iyang gibutyag iyang mga dabatyagan atol sa usa ka interview sa Mascara Festival sa Bacolod. Diin siya ug ang uban pang mga artista naghatag og dakong performance pagselebrar sa pag-uswag sa viewership sa programa sa telebisyon o sa digital nga plataporma. Congrats usab kang Coco Martino kay ug tuod pan kay ni lambo na pud ang iyang primetime teleserye nga Batang Quiapo sama atong iyang primetime teleserye sa una nga Ang Probinsyano. So feeling na akong maabot na po siya 6 years kapin ang Batang Quiapo. So congrats diha Coco Martin. Juan Carlos gi-perform ang ere sa Lucas Graham's Philippine concert. Ang Danish pop band nga Lucas Graham nagtuman sa hangyo sa OPM singer nga si Juan Carlos Labajo nga mulukso sa ilang konsyerto sa New Frontier Theater. Sa usa ka kasinatian, si Lucas Frockhammer, ang mang-aawit sa banda, naghisgot sa iyang kahinumduman sa pag-istorya sa Pilipinas, diin gibutyag niya ang kahulugan sa Sign Trila in Manila sa Araneta Coliseum. Una silang muhulagway sa ilang hit nga kanta nga Love Someone. Niadtong milingkod sila baho uban kanila sa entablado ug nagkuyog-kuyog sila sa mga pagtuyok sa Pilipinas bisan pa sa iyang komentaryo nga iyang gituyok sa pag-awit sa Ingles, kini nila gipahimaos ang ilang performance sa kanta nga ere bisan walay rehearsal. Nagpakita sa maayong abilidad sa mga Pilipino sa pag-awit at ubangan sa mga tawo. O nanghangyo di ay si Lucas kang Juan Carlos no nga ubanan siya sa iyang concert sa stage sa Araneta kay ipakanta po niya si Juan Carlos. So gikanta po ni Juan Carlos ang iyang kanta nga ere. Kani siya nga kanta kay tsada ni siya nga kanta mga karab kaning part nga 3 bilyon ikaw lamang ang aking gusto. Pasensya na kung ngayon ako di para sa iyo. Basta tsada kay na siya paminawag ganin yung mga karab. So congrats kang sana all kang JK nga iyang nakaduet si Lucas. Sa sports news, Gawilan Behino gisungkit ang unang medalya sa PH sa Asian Para Games. Sa unang gabi sa ikaupat nga Asian Para Games sa Hangzhou, China, nakakuha og unang medalya ang mga para swimmers nga sila Ernie Gawilan o Gary Behino alang sa Pilipinas. Si Gawilan nakakuha og bronze ng men's 200 IMSM7, diin niyang nadawat ang oras nga 2 minutes and 52 seconds .82. O mibarog siya sa ikatulog gipangulata sa duha ka mananlangoy gikan sa China. Si Behino usab nakakuha og bronze sa men's 100m freestyle S6 nga nagtima og 1 minute and 12 seconds .76.
Kining ilang mga medalya nagpakita sa ilang gilayon nga kahusayan sa para-swimming o nagpabilin nga naghatag og dungog sa Pilipinas sa international nga kompetisyon sa sports. Congrats usab sa atong mga fellow Filipino no nga nakadaog og swimming competition dira sa China nga nakadaog na po sila og medalya kay lisod kayo dili sayon ang ang ilang pag train dira para makaabot anang nga estado sa ilang life. O ganian nata sa international feature. Army doctor nagtabang sa pag-atiman sa unresponsive nga bata sa eroplano. Ang usa ka doktor gikan sa Brooke Army Medical Center nga si Army Captain Dr. Ronak Patel nakatuktok sa iyang medikal nga kahanas sa usa ka biyahe paingon sa San Antonio. Samtang nagbiyahe siya sa eroplano kauban ang iyang asawa ug anak human sa pagbisita sa pamilya sa Maryland, may usa ka hinungdanong paggamhanan nga nag-awhag sa usa ka doktor pinaagi sa intercom. Una natakdan si Patel ang anunsyo tungod sa noise cancelling headphones apan gipahibalo siya sa iyang asawa. Usa ka retiradong physician assistant sa Air Force ang naluwas apan sa nagpraktis sa sulod kapin 20 ka tuig mao nga ilang gipasiugdan ang ilang pag-ubanay. Ang bata nga kinahanglan og tabang usa ka 4 years old nga adunay genetikong problema ug daghan pa mga isyu sa iyang panglawas. Siya nanginahanglan og kahibalo sa doktor kay iyang nawala ang kakayahan sa pagresponde ug labaw sa kritikal ang iyang oxygen level. Ug diri na ta sa national feature. Ang museo sa Iloilo nagbansay sa spotlight sa mga babaye nga tig-imprinta. Ang Iloilo Museum of Contemporary Arts o ang Cultural Center of the Philippines nagselebrar sa mga kalampusan sa mga kagababayenan pinaagi sa tulo ka mga pagsaulog sa printmaking nga gipangtawag nga Proven and Printed Ilomoca Print Festival 2023. Kining mga pagsaulog bilabay sa National Museums and Galleries Month og layong ipakita ang dakong bahin nga gipaminantawon sa mga kababayenan sa pagpalambo sa printmaking isip usa ka art nga forma. Ang Ilomoca ang unang museo nga gipasikaran alang sa modern o garon nga sining sa Visayas ug Mindanao, nagtinguha nga mahimong usa ka sentro alang sa pag-atiman o pagpanalipod sa unikong art printmaking. Ang tumong usa ka mga Filipina printmakers ug ang ilang mga kontribusyon sa art nga forma tungod kay sila makaambit sa paghubad o pagtubo sa printmaking dinhi sa nasud. Ang printmaking usa ka proseso sa sining diin gialima ang mga imahe gikan sa usa ka matriz, ingon man sa kahoy, metal o baso, ngadto sa mga sinihan sama sa papel o tela. Ang tradisyonal nga mga teknik sa printmaking maglakip sa woodcut, etching, engraving o lithography. Samtang ang mga modernong artista nagpundar sa mas daghang mga teknik sama sa screen printing. Og nanata sa trivia CDO. Gaston Park sa Cagayan de Oro nga ginganlan human sa usa ka mayor kagubot sa gubat. Si Segundo Gaston ato makita dool sa St. Agustin Cathedral o sa Archbishop Palace. Sa panahon sa mga Espanyol, kini maoy gitawag nga pangunahing plaza sa Cagayan de Misamis. Kini nga park adunay dakong kasaysayan kay gigamit kini isip usa ka lugar sa pagsanay sa mga lokal nga patriots ato sa gubat sa Pilipino-Amerikano ug human niini nahimong lugar sa Battle of Cagayan de Misamis ni atong April 7, 19. Ni adtong tuiga sa 2000,
gipatukod ang usa ka marka sa National Historical Institute sa park aron sa pagdumala sa iyang kasaysayanong importansya. May buntag ka natong tanan sa gihapon nata diri sa Kugon Public Market diri sa may Osmeña Street. Ang si pangalan nato, sir? Wawi Punting. Sa atong panarbaho, sir, usip usa ka security guard, dili ba lalim nga sa pila ka oras nimong tinindugay unsa po imuhang bation? Dili gid siya ingon nga basta-basta ma'am kay ang mo daghan tagi bantayan. Masa sa akong gidjutian dinhi daghan mga pawn shop. Daghan tagi bantayan nga mga tulisan, kawatan or unsa pa. Ingon sa kanang sa pagkagwanta sa pagtindog okay ra ma'am kay part man na sa trabaho. Okay, part sa trabaho gyud tinuod gyud ka, sir. Ang imuha gyud sir ba nga dapat aware gyud ka permanente nga mabantayan gyud nimo ang mugawas ug musulod kay para makita pud nimo ang seguridad sa imuhang gitrabahoan. So far, sir, sa imuhang sweldo, okay ra sad ka, wala kay reklamo? Okay ra mo din noon, wala ra man po ingon nga kuan, wala man po dili hinon. Part sa kining beneficiary, okay man po noon, gahulog ng gitpatmente siya. Walay kuan, wala giingon nga batal-batal. So at least no maayo ang pag-treat sa inyo ang agency o saludo mi sa mga nana nga mga agency nga gihatagan gyud nila importansya ang ilahang mga trabahante isip usa ka magbalantay sa mga establishmentos. Unsa atong pangalan, sir? Rodel Tibay. Si Rodel Tibay, taga-asa sad ka? Taga Carmen ra. Taga Carmen ra sa unsa atong trabaho, sir? Bouncer. Sa asa nga unsa na, sir, sa club? Sa Uptown sa may SM North Wing. Sa Virtualan Uptown SM North Wing. So dugay na kada nakatrabaho. Mag 1 year na. Nag-transfer lang ko gikan ko diri sa may Dynasty Court sa atbang sa Dynasty. Then balhin ko dito. So far sa imong gitrabahoan, sir, pila na ka kay since bouncer man imong trabaho, daghan na kag sumbagan. Kung atong basihan diri sa nag-start ko sa CDU Bar o sa Beat Club dati, mas daghan. Pero kanang akong itrabahon karon, dili na siya kay luxury man ko na siya. Mostly mga high profile nga mga customers na mga class A gid sila. So dili sila pareha ning pangmasa. Maayo. So okay ra sa imo, sir, kung pangutanon na ako, di man po kini siya personal ang imuhang salary kung kaya ra ba gyud makabuhi sa pamilya? So sa karon sa akong pagbalhin diha kaya gid siya kay above minimum wage man mi. Sa karon sa imong panginabuhi, sir, unsa may mga imuhang trabaho, daghan po mga benefits nga imong gakakuha? Kompleto may beneficiaries diya. Kompleto mi. Di pareha sa unang akong gidutihan, walay beneficiary. Kung makasala mi, dili pa mi masagot sa company. Then kung kami pod karon, kompleto man hinoon. Maayo kay at least maayo ang gihatag sa inyo sa imong gitrabahoan. So unsa may sa imuhang about sa imuhang pagpanarbaho sa matag adlaw, okay ra ba, relax ba nga dili pud kay ka ma-pressure? Di man ta man kay relax kay ang gubot man gud bantayan nimo dili kinani mo matter sa mingaw or sa bibo. Kinahanglan yan kuan gi ka every kada kuan gi ka vigilant gi ka every time. Tama gyud no, kay dili pud pwede magbanjing-banjing lang sa atong trabaho. Dapat tan-awon gyud nato kung sa nasa atong palibot. Every time monitor gi ka, di gi ka magdanghag lang ka diha kay naglingkod-lingkod, nag-cellphone. Wala, monitor gi ka every time. O kani si Tina Gallego uban ni Atalia Saniel, nagabalita diri sa Pinoy Rab YouTube channel. Ayaw mo kalimot sa pag-like, subscribe o pag-share. Kato lang, mayong buntag sa tanan. Ug sa atong Christmas countdown, aduna na lang tayo 62 days before mag-Christmas. So mga ninong o ninang, hinaot nga magtigom na kita para natay kahatag sa atong mga inaanak kung sa atong mga pagumangkon, and kita maghandom nga peaceful ang atong Christmas karon nga tuig. Ug mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri ug gawas sa nasod. Padayon sa papaminaw o paglantaw sa Pinoy Rob News Channel. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel. O dagang salamat sa inyong pagpaminaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. O ako nang ahangyo isa pa na mag-follow
like, subscribe, and share, and support, and turn on notification for more updates and info. Subili, daghang salamat ug dalaygon ng Dios.